ngomong. Ngono, namang ngono. Ginawa niyo ngono. Ten. Akayaw ko ane. Mahilig dito. Nga def. Kasi papadagin. Wow. Hindi ginto ko dyan. Lumabugan ka dyan si Jaya ka to sandin. Hindi mo Jaya mo. Apsos. Mo yung ngayon dito, right? Kung gimet nga rin. Ya ba na nga ako? Ah, gue jambang. Semua pada yang aku. Nano. Gue jambang. Jambang gue. Karena iya sama kan semua tangan Jaya ka ba mo jox min faray. Dafa mas petit quoi. Petit quoi. Ay mayonnaise. Mayonnaise sa nga petit quoi desa. Dama. Toyo. Nga sidap dama. Không cay rất chi nhẹp cay mầm đấy dai sandis wow nó sẽ đáp sandis cay nó phu mà bơi nó mà xịt đấy ăn nó ketchup wow nó có sẽ đáp giá mà cô nó phan rồi cay bởi vì nó ngay yak cầm dito mặc sao ya kami tinggal tolong amna tong wah nasi dafto aksandis non jaya aksandis cai boy rồi yep boy rồi itu sungai masak nasi dah wong boy yo seon nga mo wong bang nasi dah wong sewa sabay na ako mo yan. Ako ka man yung gagay. Tangan nyo, sakpa kayo gumangay dam. Po, Diyo. Diyo si Kini. Ngomong na iyayat sa. Ha? Hindi ba iyayat isang mo? Kini. Am na Kini. Natatubo ko si Minadasan ako sila. Nung buruwid disan din. May fangay, uy ma. Nako nasiyo ko niyo guteme. Buton mi sesa. Suba na ako Diyo. Nako sa mga ko Diyo. Fani sa madinaw. Tangan nyo. Ang buhay. Tangan tangan yakam dito. Magdewak pa rin. Bunga dam. Tama? Yo berapa sumur? Apa yang mau ada? Sahur. Kita ada yang jauh mulu.